lagi na pa. Pre. Nasa mo yung bag. Kamu ay, labtanon tayo magbabae ba? Tom, di si Pareo. Nag-una na. Agay! Ataya sa buang oy, namiya man. Tara, atong ta. Basta nakato siya, no? Wala pa na ako siya na ila-ila ba? Unsa kay pangalan niya? Guwapa siya pero medyo maldita. Uy, guwapa pero medyo maldita. Ikaw ay tila sining sa museyong di naluluma. Bay lang untag magkita mi karon kay gusto na kay nako siya maila-ila ba. Pre. Unsa makadra sige makagingisi dra ah. Klaro kayo pre, babae na po na. Sakto pre. Kabantay mo atong naging adlaw. Katong babae nga guwapa pero medyo maldita ba. Ay katong nay mangod nga mong gulod. Sakto pre. Maong nag-una-una ko sa inyo ha. Kay abi na kog maabta na ako siya diri ba. Taod-taod pre, murag maabot na to. Nya, unsa may buhaton mo karon pre? Og maabot to karon pre. Ako na'y bala. Basta tabangin lang ko ninyo. Matik na pre, matik na. Mingawa po daning lugar ay. Pre, naabot man chicks oh. Putik gamay. Nagtalikod pa gani pero pirti ng piti ah. Nya, so may plano nimo pre? Iani atong buhaton pre. Dali mo, dali. Nya, okay na? Okay na. Sige, batsi na. Syarog di siya makuha sa akong mga diskarte. Abi pre, sa pre. Abi lagi na pa. Abi pre. Nasa mo yung bag. Kamu ay, labtanon tayo magbabae ba? Unya dam, okay ra ka? Ay okay ra kayo oy. Sunod gani, dili magtanga-tanga. Cute pero suplado. Oh, yung bag. Salamat kayo ha kay nakuha nimo akong bag. Way problema na. Basta sunod ah, magamping ka diri kay daghan kay mga bugoy. By the way, usa day pangalan gay nimo? Ay dayan di ay. Ikaw, unsay pangalan nimo? Ay, by the way, ako day si Hero. Hero? Murag mo adyan niya akong tagapagtanggol ba? Ako ang superhero mo, handa kang ipaglaban. Ay, murag hugot ra kaayo. Sorry kaya, nabaguhan na mood ko. Ay, okay ra oy. Grabe, dyan niya kagwapa oh. Magkita, naghapunta sa park 3.